Wala. Baka makapulis pa. Buka. Dala man eh. Kapaw. Nala dai. Oo, bati. Dua. May nagpakla kami sa. Eh, kano to, dali. Ay, kano ay katama siya, boy. Wala nga nagsikita na eh. Ay, tama na ato ko na arudin. Samba. Thank you, Lord. Uy, masita ta, boy. Natataan eh. Kanya kaya eh. Ate mo taguyod ka eh. Kanya-kanya ko na. Ay, nunutun tayo palidpod. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Wow, parta ka maa. Kadumaw tayo ito eh. Hey, taglawa. Tangog, ate ta, hindag ng Pasko. Nga ka. Palinay. Data ka manindim siya eh. Ang kurma sa tira, di ayun maganda. Mapangkad dito yung ka. Lakay mo lati kastan. Nye. Ikaw mo ba siya dim siya eh. Paikin mo ka tanay. Ikaw dapat build up. Ayuso! Yes. Apa yan? Kaya tayo build up, nagdarakil na eh. Oh. Hey. Dali, dali ito. Antay ka ah. Sayang. Pagkan? Yay. Pinugsak mo sa amoy. Mati, aja lakwana aja. Nay. Nada mata dim siya, mabubutan na ata. Mabuk na na eh. Lala ka karoon ko, mabuk na. Yun. Build up na na yun. Nay, apay. Bali na yun. Ay, hindi pa ya. Excited ka ron. Bagla na ako, pang sagpaw na ito. Build up man natin yun. Takam ating iwayat na ka to. Aka, bilda mo nga naman. Ay! Nalagaro dun na. Mismo na. Oo. Shanghai yaw. Madi tao makakwa. Nanti kato malay sa pingkon. Buka eh. Maday. Ay, Adam. Ayan. Laro kita rin. Wah! Aglawo si Boss Bertong. Wah! Nagdakal! Pinapudaw ka. Nagdakal lang. Nalakayaw. Pinapudaw ka. Ka. Hala, nagdakal niya. Oh, ka. Mismo nga talaga. Kasti ka dakal ti bilda yaw. Anay. Nayatot tayo daw. Padu-padu mo lang, George. Brad, kita nyo na. Woy, namay nagsuka ni Maro tayo. Yung shot. Oh, tama na. Idol. Tama na. Ang ipadekon. Nakaw. Baketan nga bilda natin. Sumuko. Ayan, Tam. Busa na nagungap. Bow. Daka ka full star ah. Woohoo! Shout out. La. Katakat na balangag. Kapag kasjay. Taga dumay bagay ko, puro mo ko ah. Eh, kumpay. Oh, tama na yun. Itutok mo jay. Eh! La kayo. Ore ati lang malak, mading ka lang mong say. Bilda na yun. Oh, nag-fresh. Kuwapay lang nga jay. Oh, tama na yun. Ni apay na ka down. Sige mo mga tadayaw. Eh, ni. Apay. Sukod na kukwakit to eh. Tata. Higit mo ta. Ado. Aray, duwada na padakak. Kayo magayam. Kayo. Wow. Higit mo ta. Ikas di mo pa diyan eh. Nata, ado maaratan. Ay. Oy. Isang atapakas diyan eh. Oy. Natanan na. Dawalay. Mismo, boy, mismo. Kaya kita ko nagtumor. Nahima sa ato, ipang kwa.
Dito pa may isa. Lay! Agkakamay dan. Yay! Murka na eh. Nakadumala ako ko, build up. Agkakamay dan eh. Oh. Kaso pa yung kadunatay. Adaw? Oh! Siyang bata yung agaraw. Bali na gano'n na. Murka mo tao ka na eh. Excited ako nagkalala ito yung build up. Ngay, tama lang. Okay, good mo. Ni apay. At dito ko nagtumot. Wow, hintay sa attack ito na eh. Ato ka na agad ah. Ato ka na agad. Tagsin ka na eh. Natag. Naratag. Yapat. Pati mo na matalon. Ika. Oh, dahil na. Una eh. Pes na pes. Nakaduwa ko. Hindi ako nagtumot. Oh, kaya nagkaksaw. Nagsain? Nay, taray! Aggargaraw pa isa, wada! Ay, tukli, aday! Nagnag eh! Nagnagaro di sakak! Nagtakal! Nay, lumagtang! Oh, ado-ataw, hurga! Okay, tulungan kayo! Nay! Nay, kita na, aday! Sumimplang! Nagbakwad! Oh, baka may salat. Nay, aday, kada. Ano tito ikig? Nay, aday, may sabit. Oh. Ting, napanalan. Nakatakas, boy. Ah. Ate mo, saw ka nga saw. Nakakakakti lamas na kung wali na tao. Tatay kita dito. Sa pinag-spray. Ay, parang kinanay ko na oh. Hindi. Ito na eh. Magsansot ka. Nagdagsay ate mo eh. Ate ko, nagluyot ate mo eh. Nay, sayang. Walang aho, nagdagsin. Nagdagsay pa isaw. Bakit nakamakpat ka na pala? Natuyo lang sila ang tatay pamiga ka. Pero samtoy. Lagsumboy. Taon! Nagdagsay na talaga. Naku ate kami. Ikaw nga nakain na. Tayo. Sige, duwa ta. Eh, talaga. One, two, three, one. Ang African. African. Ate ba may isa? May isa. Taka. Tulong-tulong bayan yun. One, two, three. Ihaw. Sorte nagpustidan. Ate ba may isa karta? Pati kabili na kabalag lang ko sa talong kung iya pa yun ay. 1, 2, 3. Iyaw. Ay, di. May padagkong ka. Da? Una ah. Lamay? Pwede abulig. Oh, wala. Masila online. Hello. Ang ate boy, iyawat ko kanyam. Eh, sino? Siyempre. Biblitan ba ka na oh? Ah. Kita mati pataba. Oh, kasasisigit ko yung araw. Wala, nalinisan. Hey, Ay, pula nga patabato yun niya, oh. may Oh, panay. Aja mo tumidlig lang. Nakita takin mo ta. Nakita ka nangisigayin mo ta. Mga. Ay. Oh, balik siya. Kalton. karugay. Ay, narugay.
Daw. Kadalo sanday umar lang. Ay. Ba? Ah, sa gigam din ba? Tay, sabat kaya tay. Ah, Sabat jay. Why? At ang skelet na eh. ah. Isapat Tay, ko. ikaw. Ala. Ayaw mo baka makapulis pa. Buka. Nedam. Dala man ay. Kapaw. Nala day. Oo, batik. Dua. May nagtakla kami sa. Eh, kano to, dali. Ay, kano ay, katama siya, boy. Wala nga sige tay. Ay, tama na to ko na arudin. Samba. Nay, Lord. mugi na ni. Thank you, Lord. Uy, masidata, boy. Natataan eh. Okay niya kaya eh. Ate mo, taguyod ka eh. Kanya ka di kung nasa... Pwede nung tayo palidpag. Siga. Siyempre, kung nagarud yung adula mo sa dati, taltano nga to, uy. Pati ma... Agili, swerte, tayo nung kuha, na 23. Hindi, nakawala, nagtakal. Yay. Hindi, lumagtaw. Kamasin daw. Kamati na pinya. Datakalaw. Masabatakan? Why? May ito may pala. Sabato mo. Hey! Lumumulong ka! Magdamay ko kay palupot tayo pa! Ay, pagputay pa. Hey! Nagtatalay! Wala. Ay! Kwata lumumulong ka! Daw. Lumumulong ka! Ni, lipadagkaw. Tay. Ta, Bada, Gibran. Anong yung pag? nag-rito. sayang ay. Ang araw. Ay, Nay! yung nag-report pa. Lumumulong ka Laka eh! daw, kadawa. Nay boy, nagdakla din talaga. Yes! It's time to sell. Yan. Nadiyan, dalawatan na. Excited ako. Baka bumar, nay. Naikam to yan, ilam naman. Oh, naglugi tayo. Oh my! Panandaan! Lang, atango. Yan! Napanandaan! Ayan! Nay na. Ko, sige. Luka. Tani. Naglapat ating ako na eh. Oy! Naglapat nga gurami atin na eh. Ay, takko nga on. Naglapat atin na eh. Wah, Gibran. Padyan, madipay. Tapos nung magtutay. Una yan, nagmaya nga dalusan natin ay. Hey, nalapat na kita eh. Nalapat na kita boy. Hey, duwa, nalapad. Luka. Sige, sikatikwan. Katikikat. Kung ka lang. May nano lang ikat nata boy, basta nung gurami ay idol, sakti kikat. Hey, daw! Hey, nakatakas, nagdakkel. Oh, tilapia manin. Tilapia manin, George. Tawanan, di video tayo, naging daily vlogan boy. Ano masama tayo? Ala. Nyakit mati maperdi ata boy, sakpay. Wala, natagsin ka raw. Ado pa ate ka raw. Porta ka ma, ha? May sapa lang atay tayo ata, uy. Kasano ngayon, oh. Nay, Nay, adon na boy. Adon. Kurka pandagak. Kurka ni, dito dapitan eh. May ko kami natin timbak. Ni nakatakas mo na eh. Batay. Yay. Pati dapat tinay. Dapat ito ko nakagaruday. Eh, burasi atin ay. Ya. Burasi. Agiti ko ati. Nahimas nga masita. Burasi. Bantag kami. Umantag dahan. Nay, tilapia man nay. Dapat ta, dim say. Tilapia. Kung kamo tayo, lalag pa yung guyudin nan. Iwain tayo mo daw. Wun! Oh! Nagimas na yun, George. Nay, yagdakal na yun. Nalay, ruot. Nay, madi kami na ipintas ko pinakakuha na eh. So, madi ko na inaalagi di ko. Drak ka yun. Nay, ta, napig sa ating gumuyog. Napig sa gumuyog. Basta napig sa gumuyog, tagda. Oy, taklo ko na. Nay, bura, nagdaklo na eh. Tama. Nadali. Kung kamot yung siya ikatak para guyuyod. Guyuyodin na mga guyuyod. Di na eh. Yes! Kung ka, Yusuf. Oh, nagkataw! Oh, nag-iwas na si Dan. May sabay, manupay nga ikot tayo, manupay nga ikaw. Sanay. Nagkataw! Eh, nagdrarapan! Hindi, tapos yun ay, yun ay. Yun ay, nala.
Toy. Dapat ta, baba na. Wan, nakatakas ay. Lado. Matay, madinay unay na pintas pinakakuha na kami. Madinay baba, nung nakakababa ta, Mamay kumabang iikot. namulit ko ma. Uy, may mamagugay. Makatakas na kami. Nagadun na eh. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.